everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Mo ba? Sige na lang. Bye. Ang kwangkol ay nagpakonsensya pa. At tuon ako siya. O dili. Ay, asula tawahan na eh. Itagaan yung problema da. Pero, bahala siya eh. Manawag ko siyang taga-hotel nga mo'y maatiman niya. Pero, wait. Haskag babayang ipadas taga-hotel, no? Oh, nga nang nagbabay. Kimper. Pero, kung babae good, posible nga magka-interest niya. Pwede sabaya ikadinay nga may pagkagwapuhon sa betong kanahan na abogado. Uso ra bang mga chinito ron? Tingalig matripan. Matuko, dili. Matuko, dili. Atuko, dili. Mato na lang. Dili lang, uy. Mato lang yun. Di lang yun. Sakitas ko eh. Tekan gede kong nainom gabi eh. Huwag magi ko mainom naman. Huwag gani ko may baho. Giyon siya na ko pagsaka din sa penthouse. Kaya na tingalinin ako. Nga mo balog. Balog ko balik. Mubaragin ko na. Manawag na lang ko room service. Malalay akong hangyoon. Uy, siya. Hello? Hote, padung na ko. Oh. Mani siya. Iya kong anhiyon. Nikir siya ako. Nga nagay pag-care na ko ngay mong bana. Nakaako ka pagpasagad na ko. Nakaako ka nga. Dito ra ko matog sa asiras. Dito ra makatog ang imong bana. Ug nanaygo na lang aron dunay ikapalit og makaon. Han, sakto na. Sakit na kayo akong tukan nga naminaw ni mo. Sorry na, good. Sorry, good kaayo, Han. Grabe mong gud kay kang nagpa-manipulate anang angel. Di na ka magkahuna-hunaon sa sakto. Han, paminaw. Paminaw, ha? Doon ako isulti ni mo. Unsa man na? Pasudlon kong trabaho ni attorney. Ha? Ani na lang, Han. Kung makasugod na unya kong trabaho, mangita taglaing kabalihinan. Oh. Aron makafocus na ko na tong duha. Nimo, dili na ako magpangikog ni Angel. Unya, kung makatigom-tigom na unya ko, magpatukod na tagbalik sa atong bahay. Di ba? Okay, Han? Okay man, Han. Pero Pero unsa man? magpabili na una ta din is mansion. Bisan may trabaho ka na unya. Pero, Sige na lang, Han. Sige na lang. Ako na lang mo adjust. Otngon ko na lang kanas Angel. Han, di ba mas maayo man nga magpuyo lang kita nga kitara? Oo. Pero mas bintaha man kung naata din higot kay libre man. Mas dali tang makatigong. Oh, Di ba, Han? Nagpatabang na lang ko sa taga-hotel nga makaswa din eh.
Sorry ha. Nahasol kita ka. Gabi pa man ko nimo gihasol. Ha? Nanya ko ipakita nimo, pero unya na lang. Nagdaan na lang sa daay kog imong pagkaon. Wawa ini eh. Nagpasilbi na mainon ko nimo. Unya na kauwaw. I-reserve sa na. Ha? Asa man mukaon na ka? Sakit kay kong ugot. Doon ako'y gida nga pawa sa hangover. Nangutan ako sa waiter sa cafeteria. Kay bawra man sad sila. Imna na lang ni o. Wait sa. Magkuha kong tubig bugnaw. Huh? Bugag kay kagkalagdong. Say put na ipasabot. Pero, yung sa may yang buti pasabot. Dili na makalabaw sa kanindot sa kong kibati karon. Feeling ako na siyang asawa. Imna ni. Oh, uy! Okay ka lang? Kang! Okay ka lang? Okay ra. Naunsa man to eh. Ngarong napandol man ko. Ayaw paglihok. Nabuak ka raw ang baso. Tingali basamad ka. Nya kisa may mupunit anang mga buak. Nawag ratag room service. Lingkod lang sa kama. Dito na ako sa couch. Hindi rin lang kay tingali basamad ka. Oh. Diya ka. Hinay lang. Mga kadot ha. Manawag ko room service. Okay na. Magkuha lang kog lain nga bugnang tubig para ihumol ang effervescent ug imo nang mainom. Thank you. Lord, i-grant ng akong wish, be. Kami lang ang kadayon ni Angel. Ikaw naman kinakasabot karon sa akong gipati. Ikaw rin ibaw unsa kalipay ang akong gipati karon. Ikaw rin ibaw sa akong gipati. Gusto na ko siyang kaaksyon o hugot. Hagkan. Pero dili pa proper. Wa pa ko'y katungod. Maong hangyo ng ko, Lord. Tagay ikog katungod niya, be. Please. Naghinay na gid kog lakaw ha. Oh, okay. Nyara oh. Thank you. Imna na. Nagkurog lagi na imong kamot nga nagunit sa baso. Ha? Ang biday ng baso, Bi, kay tingalig imo ng mabuhian. Uy, wala. Init lagi ka. Kilantan man ka. Wala tingali ni. Ato tag ospital, uy. Ha? Ipaway ra siguro niya ako eh. Wala ni. Ay, kumpiyansa, Mervin. Mahangyo lang ko. Ayaw na ko biya, ipi. Pwede? Wag yun si Angel. Ako na nasut ang tibok mansyon dito ko sa taas, nanuktok ko. Wag yun kisaw. Oh, anong nabot mo sa kastaas? Namasin man lang ko, naa siya dito. Asa man ka siya? Nilakaw kag balik? Tawagin na lang. Ayaw lang. Ato lang ito pasagdan. Hinon. Bahala ka daw sa ato siya mauli. Ang importante nga, ni Anata din, Di ba? Nagtugi siya maayo. Nihagok pa. Katugo na lang sa noon ko dam. Matulog na lasad ko eh. Dako bitaw ning kama. Padaglin lang ko. Sa man ganun, murabag tunay, nagpatong sa akong liog. Uy, BTS?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.